Sabukan nato ang probinsya sa Bohol, mayor sa lungsod sa Carmen, nanawagan nga magtinabangay sa pagpreserbar sa Chocolate Hills. Ano ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes lan, taliwan itong insidente lan sa nahitabo nga grass fire na itong Martes sa gabi sa duha ka mga bungtod nga sakop sa Chocolate Hills na nawagan kini mga opisyales sa kagamahanan sa kooperasyon sa katawhan aron matabangan ang pagpreserbar niini. Karong adlaw padayon ang pagdagsa sa mga tao, mga turista nga buot bisita sa nabantog nga atraksyon sa lalawigan sa Bohol. Padayon ang pag-abot-abot sa mga sakyanan nga mga vans nagkarga sa mga lokal ug mga langyaw nga mga turista. Matod ni Carmen Bohol Mayor Conchita Toribio de los Reyes, di mo menos sa 2,000 ngadto sa 3,000 ka mga turista matag adlaw ang mobisita sa Chocolate Hills Complex diha sa lungsod sa Carmen. Sa makusog nga adlaw moabot gani kuno og 5,000 ka mga tawo sa usa lang ka adlaw ang mobisita og musud-ong sa nabantog nga atraksyon sa Geological Monument dinhi sa lalawigan sa Bohol. Gipasabot sa mayor nga dakog natabang sa turismo kining entrance fee sab nga nakolekta sa mga bisita sa Chocolate Hills paingon sab sa nagkadiang mga proyekto nga gipatuman sa LGU. Samtang kabahin niadtong nahitabo nga grass fire gihangop ni Mayor Che nga wala rin apektuhan nga mga balay taliwa ni atong maong insidente apan gibutyag sa mga opisyal usab nga daw normal ra sab kini labi na kung panahon gyud sa tig-init nga dunay mahitabo nga grass fire o bush fire sa pipila ka mga lugar. Lakip na sab kining Chocolate Hills nga maapektuhan usab niini ang maay na lang kuno nga walay naapektuhan nga mga balay, mga kabtangan ug mga residente nagpuyo sa palibot. Kini sab ang gipadayag ni Bohol Governor Erico Aris Omentado nga nagpasalamat na lang sab siya nga way naunsa nitong mga insidente apan bitataw nga normal ra kining dunay mga insidente susama niini apan importante matud pa ang pagmatngon og kooperasyon sa tanan aron mapabilin gyud nga mapreserbar ang atong kalikupan labi na gyud kining sikat nga atraksyon nga gipasigarbo sa lalawigan sa Bohol. Atong paminahon karon tipik sa pamahayag sa mayor sa Carmen ingon man sa gobernador dinhi sa lalawigan. Actually, sige na gyud og mahitabo especially in times nga naay kanang init kaayo no na sige nagkahitabo before pa. Now para nako kung sa akong ikasulti I think it's a positive thing kay although ang hill mangyud yamoy kuan wa yamoy dugol nga mga balay, so wa yamoy risgo nga ang nakit-an. Actually kanang Chocolate Hills na bushfire normal na namo labi ng panahon sa summertime. Samot na karon nag El Nino, so di may matingag may masunog. Dili lang kanang Chocolate Hills gani mo masunog, mostly kanang mga mountain ranges namo sa Alicia, sa Ubay mo gani often na masunog nato. Kagahapon lang sa pagsud sa buwan sa Mayo mausab ang fiesta dinhi sa Dakbayan sa Tagbilaran ug mausab kini ang nagsugod na unya sa gitawag nga Merry Month of May dinhi sa lalawigan sa Bohol nga dunay adlaw-adlaw kuno nay piyesta sa lain-lain nga mga kalungsuran mga barangay dinhi sa lalawigan sa Bohol. Kini gipasabot sa gobernador nga nanawagan sab sila sa kooperasyon sa mga tao sa tanan nga mga lagda ug padayon nga mipihugot sa seguridad gipatuman ang kapulisan ug kasundaluhan aron masiguro ang kaluwasan sa mga residente ug sa mga bisita dinhi sa probinsya. Mo kanang latest gikan dinhi sa Tagbilaran City, Bohol, Lan. Okay, daghang salamat Nico Sereno.